pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa Sarangani Province ug pagbalik niya sa General Santos City, gisiguro sa Pangulo nga magpadayon ang tabang sa national government aron gilayong makarecover ang mga apektado sa linog. Moabot na sa kinatibuk-ang 273 million pesos nga pondo ang gialokar sa Office of the President alang sa mga apektadong LGUs. Aniya ang report. Personal nga gikamusta ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pasyente nga temporaryong nagtiner sa gitukod nga tent gawas sa Sarangani Provincial Hospital nga nadanyos sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8. Gipangunahan sa Pangulo ang turnover sa duha ka patient transport vehicles gikan sa PCSO ug internet connection gikan sa Starlink ug DICT. Gisuta sab sa Pangulo ang nadanyos nga school building sa Malapatan National High School sa lungsod sa Malapatan. Gisaad niya sa mga magtutudlo nga tabangan sila nga makabangon. Sa General Santos City, nakigpulong ang Pangulo sa mga opisyal sa mga apektadong LGU aron masuta ang estado sa matag lugar. Gisiguro niya ang tabang sa national government. Meron din manggaling sa Office of the President na we have put aside 278 million for the local governments who have been hit hard by the earthquake. So Sarangani and Jansan will receive 50 million, South Cotabato, Sultan Kudarat 30 million, Davao Occidental and Glan 20 million each, Zamboanga will get 15 million. Doon na pasabmatod pa'y pondo alang sa uban pang apektadong LGUs. Mahatagan sila og ana sa 3 hangtod 10 million pesos. Sa ilalim naman ng LGSF, maglalabas tayo ng 50 million kaagad para sa pagpaayos ng mga government building at sa isang ospital, kagaya sa Alabel at saka sa Glan. Sa pagpanghatag og food packs, mando sa Pangulo sa DSWD na kinahanglang mahatag ang mga panginahanglanon sa mga apektadong pamilya nga anaa og mihawa na sa evacuation center o bisan ang mga namuyo na lang sa ilang mga paryente. Prioridad sa ginapahigayong assessment sa DPWH ang mga apektadong ospital, health facilities, eskwelahan ug public buildings. Siyempre government buildings para makapag-opisina naman yung ating mga empleyado para magawa nila yung trabaho nila. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Ori Gil Relator. 1 Mindanao.